presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpadoon sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mag-igsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kaamahan nga nagpatago lang sa ngan nga duming. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan ang ato magtatampo si Duming. Kinagong problema bahin sa akong anak alalaki nga minyo na. Apanitipon sila nga ako. O kung ano na problema ko, nga magudaan ang nahitabo. Pa, Paduming, minyo ako pa. Oh, okay na, Alter. Oh, magminyo ka na. Sakto naman sa kasidad. Pero wap ang trabaho, Paduming. Ayaw sa pagminyo. Ang itas ang trabaho o pagtigom aron makasal mo. Yusa, kinsa ba nang imo pangasawon, Alter, ha? Si Tunit pa. Tunit. Tunada na ni mo din sa ato. Wap apa. Sa kadaghang babae nga imo gidadi ni kanas tunit ang wa ni mo nada, mao imong pangasawon. Ano, yun na pa kayo silik the best man ta. Paduming, nagkasunod ako trabaho. Maayo hinon. Iguma ang imong sweldo alang sa inyong kasal ni Tunit. Way tigom-tigom pa. Bakasal lang dayon, me. Paduming, kuan kining may ihangyo ang tamis Tunit mo. Mas maayo nga maglain gid kamo. Sakto si Tunit. Dili na mo ipasabot ni Alger Paduming. Unsa man di ay? Ani na may motipon o puyo ni mo. Unsa nga? Sige na pa. Sugot lang gud sa ka oy. Oy, mas maayo manggod nga maglain mong duha aron makahibaw mo unsay kalisod sa kinabuhing minyo. Hindi sa papa. Oy, maayo nang anhimim. Tipuri mo kay pare din mo ma-feel ang kalisod sa kaminyoon. Unsay nga? Mas nindot gid unta nga kung magminyo na ang mga anak, maglaeyon og puyo aron makat-on ba. Pero wag ko makabaliban ni Alger saon, bugtong maning anak, mao nga gipatipon na lang nako sila. Day. Tunit pisan. Mao ni akong kwarto da ito. Dinhita. Uy, wa may aircon, Alger. Ha? Pala ito. Alger, mayo na magsabot ang daan, ha? Mag-ihay tas atong pagkaon, ha? Ako, mapalita kong lutong daan. Ang kuryente ug tubig, magtunga ta sa pagbayad. Nagkasabot mo ba? Yes pa. Wala problema pa. Ay, kabala ka pa. Magtunga ta sa bayro nun ining baya. Maayo. Asam na ko itaw ding aircon, sir? Dito sa mong kwartong Tunit. Ali, sunod ako dro. Nagpalit mong aircon? Yes pa. Kay likrap mo taos Tunit mo. Ay, limuot ko nung kayo. Yusa, kada ko kas bayranan sa kuryente. Di pa. Paminaw. Kuhaan mo na. Kadang inverter mo na. Kanya kagabiir naman sila mo pandaron pa. Ang sa Berto? Inverter ka na bang makasave ta sa ato ang kurente ba? Mauban. Di ka ngayon balaka pa kay tunga man tas bayad sa kurente. Musay dili angay mabalaka.
Kamo nag-aircon mo. Unya ako nag-electric fan nga gamay ra gyud. Kuha na ba? Aron, di ka mabalaka pa namin, no? Adto na lang tatipon sa tuog sa mong kwarto para makakamang-kamang bugat. Usay nga. Unsa to, Mare? Alkansika na, pre. Maugyod, Mare. Ay, paita. Imbes hayahin na unta kay ako na lang usapuyos amo. Uy, itipon man hinoon sa Alger. Aw, pinanggaman, pre. Pinanggang anak. Unsa ron? Ay, pastilan. Nananawa na. Kadaga kaikog ni Duruha. Unsay nga? What's the style? Wakay mga wow. Kada gabi na lang ako babati nga mag-watch the style sila. Lain ko paminahon nga hasta mabati na ako ang ilang gibuhat. Kainan ko kay uso mo yun silang kanang ilang reaksyon ba? Ambot ko, gituyo ba kanila o unsa? Gituyo nila, pre. Aron mangita po kag imong pares. Ay, Mari, suka namatay si Mari ni mo, ako magunahuna ni Ana. Gikalimtan ko na ng mga buhat, ha? Saro po ka, pre. Huwag ka magtanaw dahil palibot di ay. Iyo sa... Gano ba ng palibot, Mari? Saro. Huwag ka kita na ko, pre. Kita man, Mari, di kukubuta. Kapoy sa di mo, pre. Huwag ka kakita sa kong kaanyag. Unsa to'y nga, Mari? Sos, pre. Aron di ka masuya sa imong mabati ka na gabi sa imong anak ug sa imong umagad. Kita sang duha. Matipuna ko sa inyo. Mari, ato na ko, Mari, ha? Kay dugay na nakatug ni ako, Mari. Ako'y pukaw, anak, pre. Tiguang na Mari. Ayaw di pangagit. Marika, magsulti ta, Alger. Dire. Unsa man? Bahin sa... Unsa man itong pagsultihan pa, Duming? Bahin ining pagtipon ninyo nako ba? Kaya nga naman pa. Kung kano sa amo mga tuog, una sa kumakatuhog. Kanong taon pa? Nunta na ka pa. Kanang kasaba ninyo duha stunit ay. Kada gabi na lang yun nga, magkuan mo. Jesus, papa, normal man ako. Mag-uwan, may video ko pa. Nganong kusgon man yun ang inyong mga reaksyon? Inyo nang ituyo. Waman, ganun ko tuyo ang taon. Di yung kumakatuog na yun sa inyong gibuhat, Alger ay. Mas maayo tingali nga mamalhin ang muglaing Pinoy-anan Sa istoryahay, no? Sa ato, madumi nga, imong pipalayaso din eh. Kalais sa nung pag-amahan, ay. Gisakitan ko sa diyang giingnan ko ni Alger nga bati kog batasan, kaya ako manggisultihan nga maglain na lang sila. Aron dili masuko na ako ang akong anak. Wa ko na lang sa pugsa nga mupalhin og puyo. Nagpabilin sila sa ako ang bahay kauban ang iyang asawa. Unya to. Salamat pa Duming ha nga. Wa madayon ang imong pagpalayas namo ni Alger. Dili ko gusto nga masuko na ako ang akong anak, Tonit. Naaraman di ay na. Yosa, lain pa'y ato. Unsa man na pa? Kining... tingalig na limot mo sa inyong gisaad. Ha? Unsa imong gisaad ni mo di ay pa? Kato bagong nagsabot man ta nga magtinabangay tagbayad sa kuryente. May sweldo man si Alger, may sweldo sab ka. Kuan, kining mas mayo siguro nga mutampo mo sa gastuhon din kay alkansi man ko. Wa ko'y electric fan. Sugara matagabi ang ako maggamit. Pero kamo, aircon kada gabi Grabe. Unsa man ning imo pa Duming? Paagi na sa dero mahawa gid Miss Alger dinhi? Kuan ba? Ay kabala ka pa. Ako sultihan na lang imong anak. Aron wa na lay samok, akong gisultihan ang akong umaga nga. Dili na lang na ipaabot kang Alger ang akong gisulti niya. Hello, Michael. Kasiyahan na tunay na pagmamahalan. Woo!
Uy, Uy, kinsa pa pre imong umagad. Yabag na bakig mo kanta pre Duming. Ang tukar pa ingos Carmen, ang kanta pa ingos Badyan. hinawayo mo po di Uy, kamari. madlungan ng umagad ni mo. Kaya nagpakaawaw lamang na. Guwapa, pero murag na ay trililing. Ikaw tong nagkanta-kanta kay ganiha, Tunit. Ako pa Duming, nagpapalit man kog Bluetooth speaker ni Alger aron mag-practice kog kanta kay singer man ko sa una sa wa pa mi nagkaila ni Alger pa. Giubo lagi ka pa. Inom og luya pa, mao man tambal sa ubo, sama na ako nga singer. Magpabukal dayon kog luya, unya ako dayong imnon para nana ba. Singer na ikaw, Tunit. Oh, lagi pa, di halata. Mao bitaw na nagkita mi ni Alger sa nightclub, akong gitrabahoan isip singer. Oh, gamay ra tingali kag sweldo sa. Unsay gamay? Dako-dako pud pa. Uy, kay ako ra may makalingaw sa mga customers dito. Sige, manggana sila katawa, inikanta nako pa. Usay nga. Wa ko magdahom ano nakagustong akong anak kang Tunit nga. Mura magdonay gilok do sa akong tanaw niya. Nay, sa una na ko pakita ni Tunit tarong man pero kadugayan ni gawas ng tinuon niyang pagkasiya. Muprangka lang ko ninyong duwa, ha? Dili na ako kaya ang bayronon ni Nisbay. Nagsalig naman ko sa kong pensyon, dako na kong bayranas kuryente, kay nagamit man mong aircon, unya kada adlaw, mukanta man na sunit. Og mapaong lang kuno, kung muka unsiya. Nya, layas na ka pa? Nya, sa man pa doing, ha? Ay, muhangyo lang ko nga tabangan ko ninyo sa mga bayronon. Ay ngano akong pagkatakanta kada adlaw man imong initan. Uy, nasuya ka? Wa man ko nasuya kuan manggod kining yobo na sad ko. Musulti lang ko tinuod, ha. Ang nakabati manggod sa imong kanta Tunit kay ako'y nauwaw. Kay wa ba kuno ko kabadlong nimo nga kuan ang tukar kuno tuwa pa ingos Carmen usan man magsinulog ug ang nagkanta pa ingon Cruz Badyan. Ay sus! Di ba na kung kisa ng mga silingan nga nisaway na ko pa Duming? Nangasuya lang na sila kay di man sila singer! Wa gihapon ko'y nahimo. Wa man mo tubag sa akong gisulti nga mahatag silang bayronon sa bahay. Magkahi man, hoy. Alam mo ba na mahal Ang tuan na sad. kalipay ka sa akong mga mata. Ang dugha mo nga daw na mata. nakamata na sa kus ilang gibuhat. Kay perting buto. Di na sad ko makatug ni ini. Pa, nakuha ko ni mo kaibag. Ano na, burot ko kinakaibag. Butana ka pa. Kamoy na kaingon ni ini. Hala, kami? Huwag magkanamuan sa Na-stress na ko ninyo. Kada gabi mong magkabalda, magkadisturbo sa kong pagkatok. Uy, pero may naman ko kada gabi. What's her style? Wa mo pang kabae. Wow! Uy, Ay, ang siga-siga na yung mata pa. Nga naman. ay daanan ni Siga. Anong naidok kong bag din ni sa sala? Usan na? Dili ba mao man yang imong gusto nga maglain mig puyo si Alger pa? Oh, mamalhin na mo? O, Paduming, aron, di ka mabutas kadako taon sa imong aibag taon ba, bida. Mamalhin lang may bayis to nit. Unya. Ayaw na may pugni, ayaw pugong diha. Yusa. Ayaw una mo pagbiya. Ay dili pa, nauwaw na kay mini mo pa. Ayaw sa lagi mo pagbiya, Alder, Tunit, kay Kuan. Oh, Tanaw. Lili, tanawan nyo ning bills, kuryente. ikaw li tanawa na pa, tanawa na, tutuki nagmayo. Tana Alger, uy manggawa sa tadini, magkatang na tag-taxi tana. Maluoy itahon mo. Ayaw lagi mo pagbiya una. Hatag ko rin yung amot sa bayronon sa kuryente. Nay, naku, magkaayo kini. Nay, natutukir ko ni litra, ha? Niabot mo ni Dusim. Usapa na pa, Bayri na lang pa. Bayri saan na? Usayngan? Tana Alger, kay excited ako mapuyo sa bahay nga atong abangan. Tana pa, dali na. Yusa, oy. Day, Huwa. kita lagi doon dito, day. Bye, pa! Huwa sa, oy. Atuloy pa, bye! Tagi ko sa kong amot ninyo, oy. Paputlan ko sa kuryente. Alger! Tunit! Ni Duming, pag-andam-andam lang diha. Kaya nga naman, Ro. Basig mo balik dinig puyo ang imong anak.
ug ang iyang asawa, Ano man? makuha mo nga no, ipalaya sila sa tag-iyas ilang giabangan nga balay. Kay tulo na kabuan wa mo bayad. Suko kayo ang tag-iya nga sige lang sa agsaan nga ilang datadatahan. Datahan ko nila pero wa mo sugot ang tag-iya. Maunang pangandam lang Noy Duming. Kung tinuod man ang isulti ni Pedro, pupuyo ba ka silang balik na wa na may kuryente sa bahay kay naputlan man ko? Uy, ako una-una, pero wa masayop si Pedro ay mihangyo nga mapuyo og balik sa bahay ang ako, anak. Loy ka na mo pa. Abalay ka puyo din sa inyo. Pasaylua dyo ko, Alger, ha? Dili na ko musugot nga mapuyo og balik din, eh. Pa, nangayon naman nagpasaylo ni mo si Alger pa. Di ka maluoy sa imong anak. Kamu, naluoy mo na ko, di kami biya lang mga way kipiling kwarta alang sa kuryente. Ano bayran ka ito ni mo dako ang kapensyon? Usay na bayran. Wata ang kagabihion, ha? Aron mahibaw mo kung nabayran, bawa. Tuod man, nagpabilin sila hangtod pagkagabi, Ug ilang nasayran nga naputlan mis kuryente kay ngit-ngit man palibot bay. Nagpasiga na lang kong kandila, dagkot kong kandila, nga nangaon sila. Paita ining magkaunta nga ngit-ngit, uy. Agwanta ng kahayag sa kandila, tunay agwantahan na. Mayo ni, kanusaan ka ni mabalik ang kuryente pa dami? Mabalik lang kung ninyong mabayran ng bill nga 12,000. Ug mubayad pa mos pagpataon og balik sa mga kinahanglanon. Usa! Gipabalik mo dahil ni mo, Pre Duming. Ay, namalik ang taon. O niya, ngit-ngit mang inyo. Agwanta sila. Nagkanan sa lamok ko, Ilitsi. Tawag na diya ito nit, sa baha sa di mo eh. Di ko makatog, dagang lamok. Ay, sige, reklamo diya, siyaw daw. Jer, ibaligyan na lang na tong aircon. Ita sa di mo. Ikuha sa tag-iya sa bahay, aron mo ibayad sa abang na itong watak-abang. Yan sabi, bibiligya. Di ba gusto? Di gusto pa. Ako man ba? Di ba gusto ang Bluetooth speaker lang ang daddy mo diya? Di ba? Ay, gyud na ibaligya. Ay, gyud na. Kung dili ka gusto nga magbugno ta duha, ay ibaligya Bluetooth speaker na ko. Bida, ikaw ba lang kanahan? Sige, kanta nga yung bag mo. Hoy, sa akong pagkanta, diha ka nahigugman ako. Kani adto kay nagtuo ko kay imor tong gituyo sa mga katawhan, aron katawhan kas imong customer pero tinduon men yabag ka mo kanta. Unsa to usbara? Yabag ka mo kanta. Kita kay niya sa akong kamot? Kita ba ka ini? Ngit-ngit kayo hinulo nang ko be. Nula. Kabugdo. Ay, bato kini. Di makaani to ni. Nahibaw kag unsaon ko ni? Wa. Ihapak sa imong o. Aray! Isamot ka maldita si Tony, dihang nabalik silang puyo sa amo. Ang iyang gusto, maoy matuman. Kung dili makapugong ini nga kong anak. Mga gihangyo ko sa Alger nga buwagan na yas ngunit. Iyo pa, di ko maluoy ko niya. Naluoy ka sa maldita ni mong asawa? Ha? Pero wa ka maluoy, ha? Wa ka naluoy ni mga dakog gisi ang imong oo kay gipuspusan kag bato. Buwagin na Alger, ha? Papulian na sila. Di ko magibuwagan ng tunitaw. Love kaya na nagusto nit. Love kaya na ako pa. Labhag! Ay, shh! Buwagin na babayan, ha? Nagkadugo ka na. Naluoy ko na mo, Alger. Buwagin na babayan, ha? Buwagin ito ng asawa mo. Maldita kayo! Unay ko problema sa kumanak. Bisa kung saan di kayo makigbuwag sa maldita niyang asawa. Unsa may kumahagto ni taon ani, palihok ng bagi ko ninyo. Unsa man kung kamo pasultihon, Duming. Hello, Ate Fred! Good morning! Good morning na itong tanan. The best kayo. May buntag, Lord, may buntag, Mama Mary. Uy, unang adlaw ron sa lubina ni Mama Mary Berhen sa Lourdes. Karong, aling atong pag-record, Ate Pres. February 11. February 11. Pizza 2, man tarong record. February 11, ang pista. Unang adlaw sa nubina ni Mama Mary Berhen sa Lourdes. Thank you kayo. Salamat kayo, Ma, sa imong mga pag-ampo na mong tanan. Lord, thank you kayo sa tanan nga mga grasya. Nga imong gipaambit ka na mo. Salamat kayo, Lord. Okay, Ate Pres, salamat kayo. Ate Jujen. Kuya Alan, mga mama, thank you kayo mga mama sa inyo
inyong pirming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugom-ugom sa Diamond Yema OBM Special. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. The best kay ng Paulitos makaroni ka na lami kay na nato sapon-sapon kung maglakaw tapos suri-suri taon niya labi ng festivus cracker magchat-chata lami kay na kanabing mag-inom-inom tagamay fighter wine lami kay imnon nga pati fighter wine fighter 50 ang ato isumsum ang ato ang the best kayo nga tasty fish cracker lami kayo nya mga bata ay mo kalimot kung magsuri-suri mo ugom-ugom og Diamond Yema Special og OBM Special mao na nindot kay natong ugom-ugomon kung asa ta maglakaw-lakaw nya kinahanglan mga bata padung mo skwilan inom gyud mo sa tuang Don Pepe Tablia mo na the best kay natong imnon ang Don Pepe Tablia kay taas atong energy happy gyud kay taan Ate Pres Okay, ang sender na ito karong adlaw. si Duming Ate Pres kanis Duming. Duming Ate Pres nanay bugtong anak na minyo nya nagtipon sila nya tungod lagi kay mga problema taon sa mga bayranan suga yang ang nabasawa siyang anak arte papalit aircon tanan hangtod nga ni abot ang higayon nga sige nagreklamo si Duming nya papalayason ta taon iyang mga anak paglayas sa Ate Pres ang bayranan sa kuan sa kining suga 12,000 nya wa gyud wa babayri mao to nga nya ang problemahan sa Duming Ate Pres kay kini ang anak ug asawa siyang anak grabe kayo ni gabi Ate Pres magagumod sige Kadungog siya pirmi na. Kadungog siya pirmi. Na-stress siya, oy. na-stress siya kay biyudo man siya Wag mo usad siya kape. biyudo man siya inig ko lagi ko nun ni Ate Pres buro mo puso up Mao ba? Mura ko Barbie. grabe kay Ate Pres niya mao to na balik kay layas pa tayong anak mao to wa bayri pagbalik mao gyapon likramo yang anak kay wa man mabayri yung suga ang asawa siyang anak likramo man nya sige likramo sa ba diha bunalan bitaw siyang asawa siyang anak ang kuan ang iyang bana Ate Pres na samar ako mao ni nga pabuwagan ta siyang papa pero dili mao ni ako problema sa ko anak bisag unsaon ako nga makigbuwag kay maldita kay ang asawa so baton palayog tabagi ko ni maldita lagi kay asawa Ate Pres pero grabe mo ago Ate Pres ang asawa Ha? maldita kayo bro grabe mo ago Mura na iya? Mura na talent niya? grabe kayo Ate Pres grabe mao ginaila na problemahan ron unsaon Mara yung talent ko liyatin sa kamamingon dumanan sa kawan. ako pa ni mo dong abi ni mo dong Alger dili mo ginumayo no na gidapatan naman kasi mo kan istorya na adto mo barangay para magsabot mo nga why dapatay sa sagusan ninyo kay mao na Bitaw. bati ginang magtiayon mo dapatay di man sa imong ko ano di mo bunalag bato Looy. Anda man sa dako kay lugod, pukpuk na sa agtang siyang bana. Kanis kang jigger pero ang problema nga amahan jigger man. kisa jigger Alger. Pero nga amahan man yung nagpatambag aning usa iyang buhaton ni abang palayason lakaw na bitaw na balik man sad. ako pa na Ate Pres yung papa pod palayason lang yun Mao dyan. labat kayo Siya naman sa Grabe. Kaya Duming, palayasan. Di man siya tagaan og bayad sa kuryente. Wag yapon ayo ni Duming, baor mo yapon, wag yapon katabangi. Gisalig mas mong pensyon. Sa bayre naman ako ang pensyon. Looy. Kuyo ko sa nani kabarong bukit Kasi TV. kayo. Kani very practical jud kini mga problema ingon ane. No, depende pod. Kidul na may mga amahan o inahan nga ipon gyapon silang anak kaminyo na. Depende pod sa sitwasyon. Kadiyot lang kayo ha nata ipaambit are na tukwaon sa New Testament. Juan 14 versikulo 2. Niingon si Ginoong Hesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa ni tinuod, dili kunta kamo sultihan ni ini. Ano pong ni Ginoong Hesus, no? So, ang puntuan ni Ginoong Hesus nga dili pa bulagon Goliath Ate Pres ay ipon gyapon lang puyo. Ipon gyapon. Aron maghiusa sila. Apan, mulingik ta sa Old Testament. Humansan nyo, balik ta sa Old Levitico 19 verse 18. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Naani sa Old Testament padaan. Ang punto no ako ano din sakto mo tukta naging ano Ate Pres pro. Na ako'y suggestion Ate Pres. Isa man. Kana naaman po yung anak nila no, kuryente, tanan. Akong suggestion nimo Noy Doming kanang pagbuhat og payag imo nahan gamay.
Oh, payag ka na. Sa pa maglain. Oh, kanang igura ikaw magkahigda. Wai po na mo asam na higda. Bam, Ha? di ba naman sa Bible, Bam, nga giingon nga kung maminyo ang Sila lalaki, usay na? babae, usa na sila. Maglain mo biya. Old Testament yapon na. Oh. Dili man sila mubiya, nakoy suggestion ni mo, Noy Doming. Pagbuhat, nakaya may gong panday diha, wagan na, to persir na, kan sabod uslob. Pagbimok payag nga, igo nga, ikaw na usa magkaigda, gamay kwarto. Yan, ay gamay kusina, lungaganan ni mo. Kada ikaw na usa. Kada auto, asap na, gumaipon na, asap na, asa atop. Unya, kanang na ang inuntang punga, dili kay layo sa imong gipuyan. Doon ra, kay kaso, hubakon ka, simbako, lisod kag bangon, na sila makakita ni mo. Pero dili na sila magkaipon ng mong puyo. Di ba? Kaya dako ko inyong bahay. Dako kayo yung bahay niya. Ay, kinuha ka Kaya maradyo. kanalitan, Bam. Nag-adlaw ato dito kay mukaon. Gabi ra sila uli sa ila tumatug. Palit ko ang lito, kung gamay kayo, lugagan. Sa alam mo na ka din tulungan nun. Kuna ko ay puzzle tihon.